Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan o OIC City Attorney James Saison gipasakan og reklamo sa Ombudsman kasong usurpation of authority o usurpation of official functions, violation of civil service law o omnibus rules on appointment o grave misconduct ingon man conduct unbecoming of a public official ang kasong isang at ni Leo Mercado kani konsehal sa Dakbayan. Gi-question ni Mercado ang paghupot ni Saison sa katungdanan isip City Attorney nga nagkinahanglan og residency. Matod ni Attorney Saison, Executive Assistant 3, ang iyahang gihuptang katungdanan ug gitudlo siya isip City Attorney. Gihangop hinuon nila ni Mayor Chan ug Attorney Saison ang kaso ug andam nila kining atubangon. Sa akong tanaw, pag pag samok-samok ra gid na sa imo ang una-una nga dili ka ka-focus sa imong trabaho nga nakay kaso nga atubangon. So parehara na sa itabo sa mga gipangkiha sa gifile ngadto sa mga kapitan diri nato.